Oh. Okay. Karon nagdayong na may pertentaas ang kauyan ani. Sa kanibili na kong sandal. Sa. Oh, sige may. Gamay maning kawayan na pero pati mataas ha. Labi. Samot tundak ko niya. Di tumadawag na to. Duha lang katao eh. Mga upat silo katao magkuha na to. Sa tumadawag. Tumadag kuha. Dagko pa mo medya galon. May makabot na itong sintinyal. Ano man ni mo agyanan? Hindi. Subay lang. Kaya tuon na to sila. Patabang ta. Itong sprayman. Mga mangga mong spray. Ano? Tukuran. Oo. Mga kahirap, pati kahirap yun. Mahirap ang buhay, sakas bakilid. May. Dagko kay ginawa may. Ge. Tasoy. Itong tabangon ng mangga kay kuan. Nang hapit na luad kay napikas naman ang kuan na pikas nga. Kusgan jumay. Wa ko kaya ini. Dahil street may kay nang punuan dito mayo. Oh. Kagi ka? Kay mo na punuan oh. Oh kan dako. Oh. Na. Nanda kong punuan oh. Napikas na hapit. May pisi. Oh, diyan lang sana. Ibutang sana to. Butang. Hinay-hinay lang kayo ipit ta. Okay. Oh, bukad akong ilong eh. Taas kayo ni. Oh, kaya dagang minig bunga. Kumpot na. Ang bunga oh. Oh. Dagan na sulod ani. Sulod bunga. Naning punuan niya hapit na napikas. Tanawa oh. Oh. Pero pati bakilira lagi. Oh. Gamay nang giday hawid ani. Ang bunga pati naghana. Nalukat mo din isa oh. Ang bunga oh. Dagan kayo. Oh, nya. Patili naman ni. Oh. Kada ni malukat. Maluad ni. Man nato ibutang. Dito. Tindog ditong dagko kayong kawayan dia. Pipikas oh. Noon sana ng bunga oh. Kuha di ka ng bunga. Okay, tindagan oh. Tukod gidiri-gidiri siya kay. Di mo na pisi may hose mo na. Hose niya? Oh. Luad na ang punuan oh. Pahak kayo. May uban ani mo oras natin tabangon. Tabangon pa ni. Lagi matabang makakaya tong kuwayan ni. Skartihan tadi ni. Ay kabot to daw. Oh. Ikot na to tong punuan sa tuod. Oh, nang tuod na pilipil. Sandig na to dito. Sandig makapugong. Kinahanglan yun sa PC dako itong PC sa barko. Kinyo to kuanon po niyo, to kuronon po niyo. Kay gabi naghanag bunga nya, bakilid man kaay ko pa ubos oh. Piliras ubos eh. Awa. Oh, bubaw.
Dagan kay bunga ang ibabaw po. Awan na, nangunsan na ng mga manggahaw. Hindi ka nagbunga. Tuon sa tunato sila, pahuway, kapati kapuya po din mamutol eh.